Mga kapobre, maayong hapon. O ni among saging mga kapobre sa ubos mga kapobre. O dagko kay siya mga kapobre o. Kining lakataaw sa nitundan mga kapobre ba o. No. Bisag wala siya abono mga kapobre, inani siya kadagko mga kapobre unya. Ting-init pagid siya mga kapobre, lahi da ining Bisaya nga saging mga kapobre, mana nga di ta magpawala aning tundan nga saging mga kapobre okay. Bisag ting-init tagko siya bunga mga kapobre din dili pud siya saning dili siya kuan mga kapobre ba bisag walay abono. O mubunga gid siya mga kapobre din. Mao kuning lubid ay mga kapobre o nga katong resulta sa abono sa PCE mga kapobre o. Katong hinatag sa amo ang kapunungan sa kuop diri sa Kumaro mga kapobre o. Tanawa mga kapobre ang resulta. O tindagkuan mga kapobre o. Oh. Tanawa mga kapobre sa una magagmay kay ni mga kapobre nga kay kadala ko diri sa tindahan mga kapobre kay ibaligya o inani mga kapobre. Hanggang dito lang muna ako mga kapobre, maayong hapon sa tanan.